Tingnan eh. Grabe katong pagkuan mo kay. Wah! Gipiskat ng pormahaba. Na. Murag buta ya. Gipiskat na ginaw ko na makatakaw ra ba na. Sige, biskat pataka ram taon mo nga. Pagliban eh. So, mo problemado man diri. Abi ba na ko gipiskat? Usa man kay problema ni? Problema nimo. Usa man ka? Lagi atlet. Paling panginabuhi ron eh. Lami na kayo manarbaho sa Manila ba? Manarbaho sa Manila niyo? Manila daw, Manila. Susa naghahanap kita buwan. Manila ba gid ang yang giingon? Pagkadagang lugar gyud. Manila pa gyud mo kuan na. Marabag kabalo mo Tagalog nya. Wa ka mo Tagalog. Ang Manila man na. Tagalog man ang mga tao dira. Ay na ako kabalon ka Tagalog oy. Isod pod. Pagtutag Manila hindi ta kabalo mo Tagalog. Gara ba ta ay? Gara good na. Ang sampod imo nakabaluan ron nga Tagalog be. Kana ang problema ron. Dili sa paminambong Brad. Kabalo gyud ko mo Tagalog. Kanang Tagalog nga walang pera. Kay mo gini gusto gino ko wagi kay kwarta karon. Sa bali-balihon wagi tay kwarta magundot oh. Walang pira. Astang wala agyod. Dawa po mga kurimaw, mira pag kabalo mo Tagalog. Ikaw ba, unsa may nakabalo mo Tagalog be? Kamu daw be, unsa may nakabalo ninyo? Wala tinakabulan Tagalog. Kami may nakabulan Tagalog. Unhi. Ako ah? Ako nakabulan Tagalog? Aw na ako kabalo. Ako di kabalo. Akong Tagalog nakabaluan gyud. Isa ra gyud. Sama na. Kaming tatlo. Kaming tatlo? Oh! Kaming tatlo. Ikaw, sumpo dayo mga pe. Ang ako lang. Kani nga kung kuan, taas magugnaho man no. Naka-graduate man ko kinder. Okay, ako nakuha na dito ha. Akasa ako sa timanan ha. Mas mabuti. Mas mabuti kay buutan mo ko. Grabe ka. Mata mong Tagalog. Oh. Kabalo mademo di ay. Ang mas maayo mo. Mamilo na mo karon kay mularga na ta karong Manila. Okay. Mamilo sabi ha. Mamilo sabi sa brief. Pero pa dito na pipili. Magdali mga labunon pa biya tong brief sa inyo. Brief, nami mo ra ba to panos? Ay, ingon ba doon lang, tabukunon pa daw Manila. Itak mo na mga eh. Kawayan nila no. Pag-asa sila kawayan. Ay, nakikitok mo diya ba? Kitok mo na bang No. sakto dito mintik ba? Lalo tong gabi iba. No. Nabiya kay ispat. Kanin duta ni pati mo. Kitok mo diak na ro. Abi man ako kuan ni Duya. Abi na ako kaning Ito na abi mana biro lang na mga syudad daw. si Lula nga wa daw mga kahoy dito ah. Wala maging kahoy di bagka naglang magam diri aba. Abot mo na may yuta ng lulutok yung isang iwan. Manila, mo na nilasang. Kitok ka aba. Daghang kit lang gam daw na puyo-puyo. Tabog na takar maabot ta Manila. Sakit bano to ni. Mo nang gunin kita boko naman oh. Na. Nila umakistakat uy nagluglura ba wong grabe kay violet kay color oh. Nahinay na kay Manila na. Manila na na. Agit Manila, gabay. Wala ko. Yung dagat oh. Iyo, yuta ang Manila. Dito tingnan na. Wala isa. Wala awa. Nakatambak tayo sa yuta Manila. Ako sa Yuta agit Manila. Na. Wala si kalamor ko dito scoop. Bang. Grabe yutas Manila oy. Nalay ra sa tuwa ba? Ano? Dili aking marambog no man. Ganda sa Amerika. Oh. Ganda awas yuta oy. Yes! Nakatulog lagi ko Manila. Mo di Manila. Manila. Kami asunbon oy. Barkan man tani. Ganda. Manila. Ay, busil. Lah. Batong buto oy. Patay gyud. Ayang mo. Patay na to na. Kinatulog. Tana. Tuna ba? Sakit ba na? Tiga lah. Ni pastihan. Pagkaluwi ni bata ah. Pati na no. Kung sa kaligag maun ba? Ako di pang brief di ay. Asa na ba ni? Sus, kinagpatay ka ani. Ang amahan ani susil man nila bata. Ah. Patay na gyud ba? Wala ba pang brief ba? Hinjat to. Hinjat gyud ba? Bidaw. Paluris yung bata ah. Patay na gyud. Kinagpatay ka ani, patay. Ang pulso ani. May wala. May kaluyan na patay ana. Na ni patay uy. Na.
Toski gid oh. Sus, ang hinahanan. Isakto na pulis. Uy, sir! Sino pumatay dito? Katong Tagalog, bro. Katong Tagalog, gali. Kaming tatlo. Bakit niyo to pinatay? Uy, katong guma. Walang pera. Ito. Mabuti ba? Tayo na sa presinto. Uy, ikaw. Ito ako ah. Oh. Mas mabuti. Tara na. Tayo na sa presinto. Yes, dali kita. Trabaho ko ba? Sir. Baka mo to Manila. Trabaho din. Salamat sir. Salamat sir. Ang patay, ang patay. Ipasok nila. Kuanim kamot Kim. Buhay mong matay. Nabuhay ang patay. Himala. Nabuhay ang patay. Mabuhay. Mabuhay ang pamilyang Pilipino. Jimmy Mabuhay. 7, Kapuso, everything. Yes, I am. Dakuti, dakuti, dakuti ang sa